Yun nga importante kay gamitin, maabot sila uma. O sa ngalan sa ato nga mga direktor, sa ato nga office sa administrative staff sa atong buhatan, o sa ato mga district pastors. Amo kayo kawiksyon gabi-abi sa inyong pagtambong din. Kami nagkatuo kayo, kada uban ninyo, dili kayo sama sa atong kagalingon nga balay, sa atong karong nga palastada, sa atong nga pagkatulog, sa inyong nga biyahe nga gikan sa mga lagyo nga mga dapit, o nakaabot kita dinhi uban sa tabang sa Ginoo sa usa ka katuyuan nga samtay igsuon napay panahon nga gitugot sa Ginoo, nagapadayon kita sa pagdumaga sa buhat sa Ginoo nga iyang gipahat sa batakusan nato. Sa ato nga mga small group nga mga kaigsunan sa ilang mga panimuha o pangabudlay sa mga love members o sa ato nga mga kandidato sa bautismo, sa ngalan sa Northeastern Mindanao Mission Igsoon, sa ngalan sa atong presidente, dili magyud kami bayan igsoon sa inyong mga pangabudlay, sa gihimo ni mawali, sa inyong magugihon igsoon sa pagpahat sa pulong sa Ginoo ngadto sa tanan. Amo na gyud igsoon gayon. Ikalipay ang inyong kakugi o kami nahibalo nga ang Diyos igsoon nga nahibalo sa matakusa nga ato ginabuhat. Mao gyud igsoon ang matakusa kaninyo siya kayo kagabalos. Again, welcome sa tanan o ginaupunta